Hello guys, na tayo star bread guys no. Now man nag-slice tanan guys. Dota pag slice oy. Oh, basa na dyan. Ikaw magbutag gatas na. Asa asukar man? Ada? Ha? Patubuon sa nato sa nato butagag banilya mo itaw. Star bread. Hey, kasabi, star bread na lang. Oh, batangan ang gatas ni na. Hoy. Dahil ang gatas ni? Ha? Ikaw magbutag gatas? Bisa may magbutag asukar, mami. Di, imo ang gatas. Ako dokar. Ha? Ako dokar. Sukar ma, o, sige niya na. Patabuon sa na to, papukaron. Uy, nahi maning pagka-slice ning dako. Put. Yan na. Paman siya ni bukad. Aman, forma naman wala pa. Forma na no? Oh, forma na. Forma na ni star bread guys. Yun na. Yun na kayo, magpunta na nagkasukar ka nun. Ako lang niya. Oo. Tubo na siya gamay no, di ba? Tubo na siya gamay no? No. Kini mo ni buto akong gi una. Yung makagagmay yun. Tubo lagi, pwede naman eh. Kaon naman. Kain na. Wala to sa ito guys, papukaron sa itong slice guys. Daw sa ito itong milk. Kini mani, unsay tawag galing nga gatas man? Fresh milk. Fresh milk na itong gamiton guys no. Yaman, tagan di ka sukar para mupilit ang sukar. Ako lang niya. Oh, naon mo pagutang ha? Oh. Naon mo tanaw daddy? Ano lang oh? Oh. Ano na tanaw ha? Kita ka? Oh, ano na nimo kay mapantay brush sa kuan. Ako lang di. Oh, ano na nimo? Ako lang di. Oh, nya na wala pa ako lang gi-try ba. Na kung magbutang taga sukar. Ay, kuha sa kutsara ito palihog. Kutsara. Tinidor na lang guro. Kutsara ni, kutsara. Namay? Ay, tama lang. Tako? Oh. Yay, tako. Ano tako, te? Daw oh. Oh, gana. Asa ang ima butang milk. Para na ni trabaho. Diri ka. Diri ka. Ano man di? Butang mga milk. Unsa pagbutang sige. Oy, ako magulit sa milk ha. Okay. Tay. Oh, tikas na mana dali man kanina po. Tara na. Ano? Di wa pa. Tara na. Bukan pa naman. Na, lukop jud tanan. Dan lukop sa slice ba na ano tanaw na dia. Ano tanaw. Ano tangan ni mo gamay ko ano. Gamay lang. Ay, be. Isa. Namat ka ba? Di. Ano? Ambil ko. Para mo pilit ang asukar. Ako. Sige na, ikaw na. Kaya magbutang ng asukar. Wait, tara pa. Diri na. Be. Kaya ba, gunito ng gatas. Uy! Gamay lang. Awas na lagi. Dagan na mong butang sa kutsara. Si mami to, di si mami. Tawag ka mami. Ma! Wako, ma! Matay ba? Diba? Very good. Naman. Ayan, nag-asukar guys. Kaya para... Uy, gatas ra mga ka. Napay isa ka trio. Hindi ako magbutag asukar. Gatas mga ka. May ba lagi may?
Daghan mo butang ako. Star bread na guys. Anything milk. Wala pa na butangan. Wala pa na butangan ng isa. Ako lang hindi. Ansa? At ano ang pick up? Yan na. Kaon ka ni? Will, oh. Dili na. Tangi. Kini. Tangi. Get milk. Ini ti. Ini apa dapat ni? Iba, tungang iba. Tak ano natin naman. Uniti ng milk. Kanan, kasukar eh. Di ba dagan na? Ganon? Meron din. Ganon, pwede. Kita na may magbuot. Di ba sila? Ganon ang sukar. Pagkato ka di. Ganon mo yung gusto Di mami. kay tao ba? Kay ita ani kay kami man tinta ani ha? To inaya kay dabo dili. Nana ko. Sige na. Tara dito Ito eh. mana di oy. Taga mana di oy. Sige na, kayo ni. Ay, usik ang gatas. Nabukad ng kano. Star niya oh. Yan na, dari una. Dili. Manitin ang basa may iba na. Dapat dili usik ang gatas. Oh. Sige, Ito pa. ikaw na pala butang sukar oh. Oh. Pulit tadi. Puli-puli pa kay. Pali ka na pa mabakos. Wala, dagan iba. Ayaw na, gamay lang. Balik. Gamay lang, anak lang. Gamay lang. Dako pag ginabatangan. Dako. Ay, gamay lang ano? Tuduan na ka. Ito man. Ano lang mo? Ano lang kadagan? Ano lang kadagan? Nato lang. Ito man di. Di, butang. Kada wala pa yung sukar, butangin na. Ay, usik ang sukar, sayang. Ito man drop. Di, sa tunga ko doon, sa kuwan ka lang na slice. Dili dabo. Dili dabo. Mana dan di? Anak kena lang. Sige. Ito pa. Ane? Ano na? Kena, okay, batangi. Batangi ito. Dili. Kena. Batangi. Dili o TikTok. Ayan. Sayang. Ane de? Kena, sige. Ito pa. Hindi ka na. Ano? Tanawa dah kalau wala pa yung sukar, batangi na. Sa tunga, Jud. Ikuan Jud mo sa tunga. Kaya ano. Uy, dabo. Ano lang. Taka mana di uy. Gamay lang. Gamay lang. Ane? Ano? Ito pa. Ini? Pero, ano? Hiram sa kadali. Hiram sa kadali. Ay, pilit lang. Picture ni Mang. Mang. Ako nanti. Picture ni. Saman. Yung star dito to. Wala na, okay na. Andan pa isa. Tangi mo. Ang ako. Dalaw. Ano yung kiniyo? Ini. Duha day. Sa tunga Jud, ano? Bubutang ka sa tunga Jud ka, ano? Ako di. Atang ikaw. di uy. Kana ikaw. Duha pa ka bukula. Ano? Duha. Ne? Na, diri. Dili. Na, sa tunga Jud. Ako lari, uy. Kini na pud. Balok ko. Ane? Kana, diri. Ako Tunga, na. tunga, Wala ako lang. Okay, very good. Diri naman. Pupit. Apa? Diri. Ada dot. Ako na petal ne. Ako lang petal. Ako lang petal ne. Sama kedai. Diri, taro. Mahulog ka. Unsa
Unsay tanan mo man? Star bread o dili? Mura siya kuan. Mura siya santol. Reklamo. Guys, nauman na natong trabaho ang Star bread, guys. Sunod, unsa na pa sunod ito man? Albaro. Ang baro no? Wapay dahon da. Ay, ano nga sapan? Na, magpalit na lang tag butong. Butong na lang to sa ako salbaro, guys. Dili ko tula mi, dili tula. Kaya ako ba na tula? Bibilaan ka, kaya ko po. Kita na nilang pan. Paano nyo lang nakita nga na may asukar, no? Pakita na to sa inyo guys, nga na may asukar, guys. Na may asukar, guys, no? Naman ka, di. Uy, hindi ako lang sabi. Manipukad ng star, guys. Bakit na nilutuon, guys? Te, hoy, hoy. Matangan tanan na. Matangan tanan na to. Ay, lagtig sa pagka-ate. Natulog na. Eh, kapoy. Kapoy mo si ate. Wala siya nitabang sa pano. Oo na to na, guys. Eh, ito ang dali na. Oh, lami kayong kaang daddy daw. Toto ka, anak, din. Wala, Spanish bread. Naan ka star bread ay. Lami yung parang star bread. Dili man to. Ano yan, Oh, lahi man po to. Lahi man po itong kuhan. Lahi man po na itong giluto. Mama na itong giluto gapon. Gapon ito man? Oh, gapon niya. Abe. Sino yun? Mama na itong giluto. Ay, ikaw hatag daddy, oh. Oh. Ang dami ito ng bakos niya. Dili ang tambak ko. Oh, wala na. Nuno kray na, babe. Ang damo na kung kuhan. Nuno kray. Wala na ng daddy. Nga ko, daddy. Hindi ka daddy kay hindi na siya daddy, guys, no, kay daman mo nagbakos na. 10 minutes sa sunod, no? Pen, mura ka tulo niya to pen. Ito na. Huh? Saka. Wala kang dara ng sipin dali mo. Baba, dog na. Ay, okay. Baba, dog na. Ako dahil wala ba? Ay, anak. Dablab. Dili pa ito, anak, doawa. Oo, dili ko. Baksan yung kang dali.